Nasolusyonan na ang problema sa mga persons deprived of liberty nga dunay untay nga i-release na unta apan dili dawaton sa mga kabaranggayan dinhi sa Dakbayan, Sugbo tungkol sa kahadlok nga COVID-19 carrier ang maong mga PDL. Samtang Cebu City Jail mupahigan usab og rapid test sa pipila ka mga piniriso. Adunay live update si Fee Marie Dumabok. FM. Yes, Bob, kagahapon sa hapon nagtagbo ang kadagkuan sa Regional Trial Court ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Naglipna nagdumala sa Barangay Isolation Center ug ang kadagkuan sa BGMP 7. Pagatag og solusyon kalabot nini mga PDL nga aduna nantay mga release order apan dili dawaton di sa tasetag sa kabarangay sa Dakbayan sa Sugbo. Mato di Jail Superintendent Renante Robio, Assistant Regional Director for Administration sa BGMP 7, nga gipasaligan ng mga barangay nga striktong mosunod sa protokol nga ipaswab test sa mga PDL sa dili pa kini pagawson. Sa Cebu City Jail, may 30 ka mga PDL ang wa kagawas kay nagdumili pagdawat kanila ang mga barangay diin sila nagpuyo. Gipaabot na lang usab ang resulta sa ilang test. If the PDL is positive, we have to call the City Health and the Barangay Isolation Center for them to look for isolation area. If he is negative, it would be supported by the result from the City Health, the swab test, the release order, and all other documents. Aduna executive order si Mayor Edgardo Labella nga nagmando sa pagpa-swab test sa mga tawo nga ipasud sa jail facility o sa mga PDL nga padung nang mugawas. Why no isuliran ang PDL nga taga-probinsya kay nakigalayon lang sila sa Provincial Health Office. Samtang ipaubo sa rapid test ang mga PDL sa Cebu City Jail. Nakahatag na og pasiun ng rapid testing kit ang Dakbayan sa Sugbo. Kaning mga number, this is because of the massive and coordinative and collaborative actions between the local government and the BGMP. Pero ang atong gamiton is ko ang paghihapon ang swab test. Ato lang ning gikuan, ato lang ning gihatagan ta para at least kahit paano makabalota didto. Mapasalamaton usab ang BGMP sa mga tawo o grupo nga nihatod og mga tabang sa mga jail facilities sa rehiyon matag karon ug unya. Bob, sa labing ulahi nga natala sa BGMP 7 adunay 400 ka mga PDL o 25 ka mga BGMP personnel ang nagpositibo na sa COVID-19. Diha kini sa Cebu City Jail, Mandawi City Jail ug Lapu-Lapu City Jail. Inon kasagaran kanila asymptomatic ug ang uban adunay mild symptoms. Samtang sa latest information usab nga gikan sa kapulisan dinhi sa Cebu City Police Office adunay 16 ka mga pulis, 3 ka mga non-uniform personnel ug 2 ka mga striker kon errand boy ang nasuta usab karon lang adlaw nga nagpositibo usab sa COVID-19. Gipahimutang karon sila diha sa Don Vicente Raman National High School. Bob? Thank you so much, Fee Marie Dumabok, sa imong live report.